Nakoy nakita ni Jeanette og nilala nga gi-upload sa FB nga picture. Ali dire sa cam. Ali dire nag-upload sila picture sa ilahang kuan Facebook. No nya mo ni ang picture ako insert dire. They love wins tining duha day. Gabi mo ba? Laban lang. Alright, hi mga day. Time check. It's 4:10 PM. Maya karon namin sa Park Mall kay adlaw sa mga Giro ron. Like sure kayo ang gisuot karon unya. Akong giuban si Jeanette o akong crush. Palihog lang gyud pakitan-aw sa mga outfit. Medyo. Duty. Pag-hi sa vlog, pag-hi sa vlog. Hi! Ang beautiful! Yes. Isog kayo mo mga iro dito. Hoy, Micho, ninot kayo mo mga outfit ha, pero mga squaa kayo mo batasan. Buros yun si Micho, buros. Sabto na to si Micho mga day, kay buros na. Moody ang buros. No, laban na kita. Tuti, behave! Alright, karon mga day namin sa mga inasal, diri mi mag-brunch, no? Kay ganiha pa, wala pa gid mi kaon. So, mo na siya laban. Mga day, daghanday kayo iro diri sa Park Mall karon kinaaday event. Grabe, nagpasikatay mga sanina. Dapat siya iro nga nay sapatos. Tuloy ko na siya iro nga nay sapatos dire. Karon namin sa sulod sa Park Mall. Gusto ko mag-shopping og mga sanina og mga pagkaon sa iro, no. So muna ako napili nga outfit para kang tuti since dool na kayong summer. Polo lang jud nga fresh ang tela. No, ang ngayon kasi tuti ani. Kasi napili ani mo para kang Micho. Kani. Kanang dress lang. So mo ni siya kung gusto nga mga outfit para sa ila. No. Kaya daghan na magid sila mga pambalay. Pero ang gusto ni Roxanne kay kani unta kani bitong lang formal attire para kang tuti nga cute. Karon mga day fittingan si tuti siyang polo nga pang summer. Cute, uy. Ayun lang, style ka. Uy, pagtarong, Toch! Sige daw, igo niya no. Igo niya. Micho, cute ro siya. Ngayon siya no. Diyos ko, ka-cute. Ano yung XL kaya po? Alright mga day, change outfit kayo mga iro no. Paki-view sa iro. Paki-view, change outfit kayo. Malihog. So karon, no? Mga day, mag-shopping mi sa mga pagkaon sa iro. Alright, so dire. Upat na mo napili na yung mga kanila dire. Choosy kay ni sila gyud laban. Ginapalitan pa nako ni sila og karne sa kanang karne nga pang sinigang. Laban kay siya no. Pili na ko ruguan diha, lata. Unsa man kani? Gi. Wala yung Maxwell diha brand. Naa. Ah. Real meat. Okay, Maxwell mga tag 80. Diri ka nito. Sige, pamili lang bisa kun sa diha.
Gamay lang mi ana oy. Hala, Diyos ko, Roxanne, hindi masabi ka mukaon. Pamili lagay sa gunsa diha. Oh. Sa tutoy rin ako makita na net. Kaman man good. Hindi na po ni sila mukaon ani ha. Sila na gina kung papaliton silang kaugaling mo pagkaon lagi. Mahukay gid sila dito sa basurahan sa mga diaper ni Pipa. Hugo. Cute kayo, among fuckboy nga iro. Gusto gikay ko mapalit ang isda yun. Isda? I-aquarium ba? Wala naman kayo. Dito, pero gamay lang yun. Oh? No? Okay ra ni mo Ayaw. dito palit ko isda. May aquarium. Ganahan kayo ko. Parang ito mainggan nyo ang pagkus balay nga na isda. Dagan kay isda nga balik sa dumagati oy. Gito na to yung mungiro. Sinisay. Kasi comment ni mo sa tong artista nga iro diha. Fuckboy. Grabe yun, na future si Mitchell sa Duque. Artista kay Stote. Oh. Uy! Ay, naglaway. Laway din na. Tawaga. Tawaga dito. Mitchell! Nakoy nakita ang sing-sing. Ambot, nakita na ko sa kuan sa Ayala Mall. Di sa sakyanan basta pag parking na mo pag naog na ko na ano na ko ang sing-sing. Panglaki. Ang laki na nit so muna na mga hatag si mong puhon nga kuan bana. Nit basig nanay sumpa nit. Alright mga day, today is February 22, no? Time check unsay oras Ginit? 4:17. Oh, it's 4:17 PM na ya karon mo ni siyang adlaw nga among liguan ng mga Jiro. And yes mga day kabalo ko nga buro si Micho so dili siya every week liguan. So mo ni siya ang first time maligo siya as a buros before siya gi-groom. Kay kami mahadlok gimi mo muligo bitaw og buros kay basig pa akon miya na gyud pero karon na feel na ko nga hapit na gid siya mga anak so dapat liguan na gid siya para igpanganak niya no bahala di siya maligo okay ra. Kay basta gikan ka ng anak bawal man jud kaliguan ana. So might as well liguan na nato si Micho. Ya karon si Micho giliguan na siya ron. Palihog lang jud no atong sang silibon di ay ato ang iro nga buros. Tong iro nga buros diha no. Oy! Micho. Alright mga day no Pipa. Come here. No? Alright mga day nami good news sa inyo. Palihog lang jud no. Si Pepa di ay ni-level up na jud siya sa iyang pagkasanggol. So karon na jingipon si Pepa. Mga day no. So net ato sa ning pasmilo net be para natay proof of purchase dire. Be ang ipon. Scholar ang ipon. Nangipon si Pipa! Alright mga day, nag-practice si Pep paglakaw no, kay nabiyaan na gid siya sa mga batchmate. Ang mga batchmate kay kabaw na mulakaw pero si Pepa di igihapon. So dapat ma-pressure siya. Ma-pressure siya niya. Di man na ma-pressure. Lakaw na Pipa. Magkinapulan na po. Kinapulan. Okay. Wait lang. Baby, come here. Okay. Pa, siksi ra pod. Come here. Come here. Tapulan! Tapulan! Asa man ni nagliwat tapulan? Tapulan na baby! Naku ipakita sa mga picture pig. Naku ipakita sa imo. No? Naku ipakita sa imo. Alis agi diri gusto gyud ako makuha imong full reaction. No. Nakoy nakita ni Jeanette og nilala nga gi-upload sa FB nga picture. Ano diri sa cam? Ali diri nag-upload sila picture sa ilahang kuan Facebook. No nya mo ni ang picture ako insert diri. Unsay maingon nimo? Nga naa jud emoji nga rainbow. Hala ka Emoji nga rainbow. Insert here. Jeanette, we need explanations. They love wins tining duha day. Ano na rainbow net? Wala lang. Rainbow man net. Tumboy ka nit, no? Ano rainbow LGBT na net?
Tumboy ka nit, no? Dili! Tumboy ka nit? Dili, oy. Ma-proud ko ni mo nit. May pagka mo na lang nilalang nit. Grabe, chest miss, kay kayo yun. Sa'yo pas buntag mo na kung nakitaan. Di mo maka-crush kang babe, kakabos mo maka-crush mo sa kong babe. Nit, ha? Di man ko tutumboy. So, dili kay katumboy net. Dili. Nahangolo dyan kag bunal. Talong pa more. Bunal pa more. Pag hi, Hi. Hi.